Miabot sa 25 ka mga residente sa sitio St. Vincent, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City ang nakumpirmar sa City Health Office nga nagsuka kalibang. Nag-inusarang deep well sa dapit nga mo'y tig-supply og tubig sa mga residente, gisusi sa taga City Health Office. Ani ang report. Sa 25 ka mga residente sa sitio St. Vincent, Barangay Mactan nga nagsuka kalibang, 8 niini ang nadangat gayud sa tambalanan. Hinuon 5 na niini ang na-discharge sa hospital. Wala hinoy gikatahong nakalas nunot sa hitabo. 10 batang apektado, nag-edad og 7 ka buwan, samtang nag-edad og 69 anyos ang 11 idaran nga lakip usab sa nadangat sa tambalanan. Sa gihimong pakisusi sa dapit sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Health Office, nagsugod ang pagsuka kalibang sa mga residente niadtong Sabado, Oktubre 12. Apan wa na hinoy nadugang nga kaso sukad gahapon, Oktubre 17. Nagkuha na og water samples ang taga City Health Office aron masusi ang kalidad sa tubig gikan sa nag-inusarang deep well sa dapit nga mo'y gigamit sa mga residente sa ilang pagkaligo, pagluto, paglaba ug pagpanghugas. Namo ko'y mga linya mo na obserbahan nga na mga koneksyon. Dumamantoy murag kanang murag ito source gyud ba nga kay na may breakage gyud no probably no na po yung mga linya nga nailaom pud sa mga yuta no so among gisuggest sa tag-iya nga ilisan nga kanang wala gyud breach. Gibutangan na nila kini og chlorinator o gipanghatagan og stock solution ang mga residente sa sitio St. Vincent. Ang caretaker sa deep well nga nahinabi sa RTV Balitang Bisdak kagahapon mibutyag nga matagbuan Manila kining gibutangan og chlorinator. Butang nga gisuta karon sa City Health Office. Nangayo mi sa proof no o mag-chlorine sila don mag-sample ko sila so nangayo mi proof asa ilang proof nga nagsampling gyud sila kanang laboratory results. Amo silang gipangayuan ana. Hinuon sa pagsusi og balik sa taga City Health Office sa sitio St. Vincent karong adlaw, giilisa na sa tag-iya sa deep well og bag-ong tangke ang ilang karaang water tank. Apan ilisanan pa ang ubang mga tubo niini. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.